Midagsa ang libu-libo ka mga botante sa buhatan sa Philippine Consulate General in Dubai and Northern Emirates sa ulahing pipila ka adlaw sa overseas absentee voting aron ilang i-ehersisyo ang ilang katungod sa pagpili og bag-ong liderato sa nasod. Kasi gusto ko pong i-exercise ang aking pribilehiyo bilang isang mamamayang Pilipino. Bumoto ako today kasi bilang Pilipino karapatan ko. Posibleng rason sa pagdugok sa mga botante niining mga ulahing adlaw sa OAV mao ang paglansar sa mga inilang personalidad sa Philippine politics. Mga panghinaot nga mahatagan og importansya sa atong panggobyerno ang tanang mga OFW nga naglisod or nangayo og tabang. Gipamatud-an na Philippine Consul General in Dubai and Northern Emirates Renato Dueñas Jr. nga karong 2022 national elections misaka ang gidaghanon sa voters turnout sa Dubai ug Northern Emirates niining ulahing duha ka semana sa piniliay. It's quite high, and we're pleased with this high turnout of registered voters here in Dubai, Northern Emirates. Dako ang paglaom sa mga botante nga human niining eleksyon. Ilan ang maangkon ang dugay nang gipangandoy nga kausaban sa sistema sa panggobyerno sa Pilipinas. Nang hinaot ang mga OFW sa UAE nga dili masayang ang ilang mga boto ug mahatag sa ilang mga piniling kandidato ang mga panginahanglanon sa katawhan sa nasod. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.